Magpadayon ang pagiya sa Simbahang Katoliko sa Subo uban sa pag-abag sa National Secretariat for Social Action (NASA) sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines alang sa usa ka gatus ka mga pamilya nga makabenepisyo sa libreng mga panimay nga gitukod sa simbahan sa Barangay Marikatan, lungsod sa Santa Fe. Apan opisyal sa lungsod nasagmuyo kay hangtod karon pakyas ang National Housing Authority paggamit sa gahin alang sa mga biktima sa Bagyong Yolanda. Si Demi Hernani sa report. Sila si Imogene Marce o Julieto Iscarlan, live-in partner, kabahin sa nakapahimo sa programa sa simbahan. Usa ka panday si Julieto o gabal-habal driver kun walay trabaho. Dili nila mahulagway ang kalipay nga ilang gibati. May na rin musmuan, nagtagaan niya walay. Libre nga nagtagaan ng balay mas karitas. Sa una, gabang mo lang kami sa una. Laing midawat ang magtiayon sila si Gualberto o Belinda Barzoga. Aduna sila unom ka mga anak. May gidakong 18 square meter ang ilang panimay. Adunay kaugalingong pansayan, linya sa tubig o gamay nga altar. Adunay gamayng landscape sa gawas sa balay. Migamit sila og biogas, gikan unya sila mga hugaw nga ipondo sa dakong septic tank. Gisugdan pagtukod sa miaging Disyembre ug natapos human sa 3 ka buwan. Gitukod kini sa 1.5 ka hektaryang luna nga gihatag sa Archdiocese of Cebu alang sa biktima sa Bagyong Yolanda. Sila si Father Charles Jaime, Director sa Relief and Rehabilitation Unit, ug Father Edwin Garingues, Executive Secretary sa NASA Caritas Philippines, mitataw nga may proseso silang gisubay sa pagpili sa mahatagan sa libreng mga panimay. Monang they came up with 112 ka mga nga ilang gi-recommend nga for mabalhin for this relocation site. Integral development program po to. Kasama yung livelihood, kasama din yung UASH na tinatawag natin, kasama rin yung community empowerment. Sila si Arsobispo sa Sugbo Jose Palma ug Arsobispo Rolando Terona, National Director sa NASA Caritas Philippines, nga ang proyekto usa ka buhing pagpadayag sa gugma sa Dios sa iyang katawhan. Magpadayon ang pag-abag sa simbahan tungod nga ang ilang tumong mauman ang pag-umol sa usa ka tilingban ug dili lang aron paghatag og mga panimay. Mga pamalay pero tungod pagpakita gihapon malasakit gugma suporta. We don't stop here. Sabi nga namin, we don't build houses, we build communities. And building communities, lifelong process yan. Hinuon ang mayor sa lungsod sa Santa Fe na sagmuyo tungod kay hangtod karon wala pa magamit ang gahin sa National Housing Authority alang sa mga biktima sa Yolanda. Actually, walay official communication para po natin magamit to explain sa mga beneficiaries. Demi Hernani, Balitang Bisdak.